Tapos mga panahon mga ron mga choy, oh, mahikin baga buntago na to mga choy, no? Oh, mura Ayaw lagi ato pala kay mabati ato kabuntagon. mura mag mura mo Ayaw gibanggaan. ato, ayaw lagi ato pala kay mabati ato kabuntagon na na. Ayaw jog ayaw. Ah, okay. Pa mura mag nag-goal si Darat 2.0. Wala ko jinjing ko, nidaot na ko eh. Ala. Unsa? Wala ko jinjing, nidaot na ko. Happy ka kabantay kadto. Ya Pasko maron. Ama lagi. Pre, ayaw sig ka na gold gold kay Oh, nganom de. Patiwasa ko basig ti Oh. karon. Pasko maron. Ah, Dan naapoy gihatag si Santa nga blessings para sa mga bata o para sa mga dagkom. Umay na ka ng makatabang po si Santa ba? Oh. Ah, bisag ginagmay lang basta makatabang lang. Ikaw, siguro. Oh, bisam nila de. Tinuod mo ka na nga nay. Tinuod Blessing na, si Santa. Ah. Gihatag, oh. Oo, oy panganay, amo ni Santa. Oh, Santa. Oh, Santa na iyang pangan. Og daghan kay salamat sa imo Santa. Mas more pa yung blessing na maabot sa imo. Og mga choy, unsa pa may atong dugayon? Ato na sugdan og pangpanghatag. Salamat. Atong followers. Ah. Salamat Ah. bugas nga 5 ka kilo. Ala, salamat. Followers na to, followers. Followers. Salamat ya. Ala. Salamat ko na. Ha? Mga buutan sa kayo mga bangatalan, salamat ko na yan. Ah. Ah, salamat yun mga choy. Ah, salamat yun mga choy. Blessing na blessings. Salamat. Merry Christmas. Ah, Merry Christmas. Thank you. Anay. Salamat ka. Thank you, thank you. Unsa unsa? Eh, so usap na. Yo. Kaya pag meron ka nito, wala kang tao. Ala na siya. Tayo dali. Kaya ko mampasiki. Ah, kung gabo kayo itong atong anay. Kung kayo itong sekretary. Oh. Natag tapos kay i-share your blessing. Last year your blessings. Better to give than to receive. La. That's right. Merry Christmas everyone. That's right. That's right. Oo. Merry Christmas. Yatag na ni Santa. Ay, oh. Uy, Pasko, happy New Year. Thank you sa pinaskuhan Santa. La. Thank you, thank you, Santa. Thank you. Salamat Alia. Welcome. Ato surat sa. Lara Santa pero kuno makita si Santa kuno. Ah. Salamat kay Santa, salamat ka Choy Marjon. Ah, salamat. Ah, thank you mga choy. Na ba? 50 kilos. 50 kilos, 100 kilos sa kunda eh. Ani apas kita kalau yang sino ni apas gid si Bos Carlo taon tabangan kita mig dah. Kala mo, grabe bugata ya ha? Ah. Mabugat to siya na. Ah, Ni ron oh, oh, may suruh ni tao. thank you, thank you. Salamat. Salamat. Wa ka nagdahom na eh. Ah. Oh. Thank you. Bam! Grabe, piti oy. Oh. Ah, kami lang itong bugas. Yatag ba? Thank you, Nay. Ah, thank you. Oh. Sakto gini kay bago topic. La. Oh, Salamat. salamat ka naman, sir. Og karon mga choy kay humanam ta panghatag sa atong blessings og salamat sa kayo nimo Santa mas mas more pa your blessing na maabot sa imo og God bless. Og Merry Christmas sa atong tanan mga choy og God bless. Mga choy. Oh, bye ka naman, sir. Kas na tuoy na po ko, no? Salamat kayo sa inyo ang mga mga kung ano yun ang sa mga hinabang sa kuwang taon gino. Lala. Ako nagkailig ikatabang sa kuang sa akong kalisod. Salamat sa hinabang ni Choy. Oh.